Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Moro gyapon padad-an kanang nga maghiayon dito aron mapuno ang tanang planeta. Pagkapuno sa tanang planeta, wala na'y gubat dito kay dili man makakaton ang tao nga ipadala dito, di man makakaton sa pagbuhat sa mga pusil, mga bomba, di na makatibalo. Munang wala na'y gubat dayon sa tibuok nga planeta. Kaya mo na isulti sa Diyos. Nagsulti ang Diyos na wala niya pasudlig tao karon ang bulan. Labi na sa lalaki at babae. Doon ay mga astronauts nga lalaki at babae. Upat ka mga lalaki o tulo ka mga babae nga muadton ta sa bulan. Kung nangadto sila sa bulan, unya, magpabilin dayon dito ang lalaki at babae sa ato pa tuanay Adan og iba dito. Nga, doon na pa'y utok nila nga manggugubat kay wala pa man mawala kanang sala ni Cain. Di magagubat na po sa bulan. Magagubat anang ubang mga planeta. Ningon ang Diyos, wala na po nasudli kay kung magagubat dito, maguba ang kanang mga planeta, kanang solar system, maguba, dili naman magbuhat ang Diyos og lain pang mga solar system. Dili na kay tapos na niyang gibuhat. Munang dili na siya magbuhat og laing Adan dinhi sa kalibutan karon. Ang Adan dayon karon mosulod sa usa ka tawo. Mao nga niadtong 1563 nisulod si Adan sa taga Bohol nga mao si Dato Pagbuaya nga mo'y nakadiskubre sa Dapitan City. Kay kinanglan ang Dapitan City diskubrihon sa 1563. Unya gikan sa 1563 isipon day nimo ang 390 ka tuig. Maabot tayon ang 1953. Yan ang mga tuiga, doon ay managlumba din sa Dapitan City kung kinsa ang makapuyo na ng lugar nga Shrine City, buhi, dili kay espiritu, buhi siya nga tao ang makapuyo din sa Dapitan City. Mo kana dayon si Dato Pagbuaya. Mo kana dayon si Adan. Kay ngano mang animan sa Dapitan City. Kung atong hinumduman nga si Adan gihimo sa Dios didto sa Mesopotamia. Nga nagakahulugan kana og isla nga gilibutan sa nagsangad sa nga suba. Munang gingalag Mesopotamia kay kanang Mesopo ang kahulugan ana usa ka isla nga suba ang nagalibot dili dagat. Munang dili dagat ang nagalibot anang islaha. Mo kana ang Mesopotamia nga didto umula si Adan. Gibalhin ang Mesopotamia, wala na karon na dito sa Iraq. Gibalhin ang kana sa Dios didto sa Kanaan. Apan wala may suba dito sa Kanaan nga nagsanga nga nahimong isla dayon kanang syudad nga Balaan. Gibalhin sa Dios dinhi sa Pilipinas og nangita ang Dios sa usa ka isla nga gilibutan sa suba. Ngunang dili ako maulaw mosulti kaninyo nga ang Balaang syudad Dapitan City lamang. Mo kanay balaan nga syudad kay kanang gingharian sa Dios ibutang man sa Dios sa balaan nga lugar. Bisag dako ang Manila, bisag dako ng Cebu. Dito ang Kristyanismo sa Cebu.
apan dili man isla nga gilibutan sa suba, mao nga gibalhin sa Dios dinhi sa Mindanao og sa panaglumba sa tanan nga mga dapit, dapitan lamang ang nakadaog. Mao nga ang Mesopotamia karon niya sa dapitan, busa pag-abot ni dato pagbuaya sa dapitan ni adtong 1563 mo'y pagdiskubre sa dapitan. Nagipuy anas sa mga subanin, mga suban onay nagpuyo sa dapitan. Daghan ang mga tao ang dapitan nga nadiskubre, nganong di man ang mga suban o nakadiskubre sa dapitan. Tungod kay wala may panahon. Niabot sila dinhi, wala pa man ang 1563. Gaihap ng Diyos sa 1563 mao nga niabot dayon ang tuig nga 1563 mo'y pag-abot ni dato pagbuaya dinhi sa dapitan. Isla magiliputan sa suba. Mo kana magsuunan ang tinuod. Kung mangita ka nitag tinuod, ay kunang tinuod po. Ay pagsultig binutbot. Dili ka mag-istorya nga ikaw mo'y nakadaog. Mao nga sa atong sambingay karon, nag-iingon nga laking kanding mao katong Gresya. Og ang sungay na bunggo o giilisan sa upat ka mga taw-taw nga sungay nga mao ang imperyo sa Russia, imperyo sa Ottoman, imperyo sa Austro-Hungary o imperyo sa Germany. Gikan sa kanila adunay gamay nga sungay nga may tubo. Tungod kay ang Germany naman sa Europe, maong ang nitubo dito Espanya nga naa sa Europe nga mo'y nakadiscover sa Amerika o mo'y nakadiscover sa Pilipinas. Yun sa man pagdiscover sa Amerika. Kadto si Columbus, kay di man to Espanyol. Taga Italia man siya. Niadto siya sa Espanya kay aron muhulam siya sakyanan. Apan wala mo sugot ang reyna nga si Isabel kay ang iyang magtatambag nagtambag man nga kanang horizon kanang dagat pangkunuhay na. Ug madto si Columbus dito mahulog siya sa pangpang. Nakasabot dayon mo'y pagsabot sa reyna mo nang wa siya motugot. May gani kay dito si Juan Perez dito sa Larabida nga dito magpuyo si Marchena nga dito ibilin ang anak ni Columbus. Pag-abot ni Columbus dito sa Larabida, nag-istorya sila si Juan Perez nga nagpasalig din si Juan Perez nga siya ang maghangyo sa reyna. Mao nga siya ang naghangyo sa reyna nga mulawig si Columbus. Gani si Columbus niadto na unta sa Pransya kay didto siya maninguha sa sakayan. Apan nakasabot niini dayon ang reyna sa Espanya mao nga gipaapa si Columbus gipabalik sa Espanya og mao katong gihatagan siya og tulo ka barko, gihatagan siya og mga tripulante sa barko. Nakaabot din siya sa Amerika dito sa Bahamas Island. Mao kato ang unang na-discovery. Tungod kay Espanya man ang mananabang ni ani, mao nga Espanya gyapon ang niabot sa Pilipinas, gani si Magellan dili taga Espanya. Taga Portugal siya. Apan tungod kay wa man matag ang Portugal sa sakyanan ni Magellan, dito siya mapunta din sa Espanya. Yatagan siya 5 ka barko.
niabot din sa Pilipinas ang tulo ka barko. Mao nga matag barko do na may larawan dito kadtong konsepsyon nga naguba sa Bohol. Dunay larawan ni San Vicente. Kadtong akong kagupa dito nga Mariam Bonanza mao'y nakakuha sa San Vicente. Niadtong tuig sa pag-abot sa konsepsyon dito kay naguba man siya sa Bohol. Nakuha sa akong mga kasangkayan dito. Ipistahan sa Bohol. Gikuha sa akong apuhan, gidala dahil din sa Mindanao. Nakakaroon, makita ninyo sa Mindanao. Nasa Minao, sakop sa Dipolog City. Unya, ang uban anak, Santo Niño, ang dito sa flagship ni Magellan. Mao nga naanak karon sa Cebu. Ihatag man na ni Magellan dito ni Juana nga asawa ni Pumabon. Mao nga naa karon sa Cebu kanang tinuod gyud nga larawan ni Santo Niño. Mo kana nga gani karon iniro man dunay mga saulog dito. Tungod anang larawan nga gibili ni Magellan dito sa asawa ni Humabon. Muna siya. Pero ang San Vicente nga dito sa Konsepsyon nakit-an sa akong mga kasangkayan sa Bohol. Mao nga gidala sa akong apuhan diya sa Minaog na makita ninyo karon ang larawan ni San Vicente. Apil siya sa laray yan ang gitawag dayon og Royal Family of Alpha and Omega Ring Trading Incorporation. Nadiha laray si San Vicente. Ika-27 ni ana mao dayon si Dr. Jose Rizal. Nan kay kanang laray gikan man ni Adan nga ang ika-60 na ana mao man si Jesus. Wala may anak si Jesus mao nga walay nakasunod. Dunay tao nga gisudlan sa Espiritu sa Dios. Sunod ni Jesus nga gisudlan ni Kristo. Ni anang ika-70 ka tuig. Mao nga ang ika-27 ka 70 ana mao si Dr. Jose Rizal. Mao na siya. Mao nang si Dr. Jose Rizal gisudlan sa Kristo. Mao nga bright si Dr. Jose Rizal kay wisdom man ang tuwa kaniya. Nisulod man ang Kristo kaniya. Ika-27 kya siya katao na nang ika-70 ika-27 ka 70 kay kada 70 mubalik man ang Espiritu sa Dios ug mosulod sa tao nga matunong ni anang ika-70 ka tuig. Mao nga gikan sa 1861 moisip kag 70 ug dunay natawo dayon sa 1931 mao nay ika-28 ka tao nagisudlan sa Espiritu sa Dios. 70 ka tuig gikan sa 1931 mao dayon ang 2001 nga ni anang tuiga mubalik na si Adan. Kadtong Adan nga alpha mubalik nga nang tuig nga 2001. Kay aron usa ka libo ka tuig ang maisip gikan sa 2001 mo kanay ika-7 ka libo ka tuig. Ika-7 ka libo. Ingon na nato pag balanse ng kalibutan ay magpasagad-sagad yung singgit-singgit nga kamuray maluwas baling ulawa.
makaulaw biya kung may mag-angkon-angkon. Unya, pag abot sa panahon, dili mo tinuod. Dili man maangkon-angkon ang kalibutan kung kinsa kamo. Kay kana mang matunong na ng 70 katuig. Tanaw na inyong Pangulo. Kung nataw ba na sa 1931 nga ika-70 katuig gikan sa 1861. Kay kung imo dahil idugang ang 70 gikan sa 1931, mao man dayon ang 2001 nga mo'y pag-ihap sa 1,000 katuig ni Adan sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan. Mo kana ang Tinuod, di mag-angkon-angkon kamo. Nga kamo na. Kay pagkadili mao niya pudbidang ulawa asa ka mo punta. Nga maulaw magin mo na ana. Kadi man ka mamao. Manang dili mo mag-angkon-angkon. Makamuray maluwas. Dili na mahimo. Kanang maangkon gani, kanang makamao sa kalibutan. Makamao. Ito na pa untay akong ihatag kaninyo nga sambingay sa Pilipinas. Apan tungod kay wa naman tay panahon, magay na ko kaninyo nga naupos ng mga gutno nga gagahin ka na ko na nagabihon na karon. Mubalik ako sa barang takna, sa barang istasyon. DYWA Super Radio Cebu nga gi-hook up dinhi sa Dipolog City sa DXDR sa Dipolog City o DXKP sa Pagadian City. Daghang salamat kini ang inyong igsuon nga si Filimon Oriam Bonanza. Maayong gabi kaninyong tanan.